Dili lang ang kilid sa kasapaan sa Dakbayan Sugbo ang gipanghawanan kundi apil ang kadalanan sa mga barangay. Sama sa Barangay Sambag 1. Sayra natong detalye nining report. Kini ang karsada sa sitio Tangkungan sa Barangay Sambag 1, Cebu City. Kasamtangang gipatuman ang Road Recovery Program. Ang naandan nga 2-lane road nga adunay gilapdon nga 5 meters ang mas napalapdan pa human gihawanan gikan sa may struktura nga naka-encroach nini. Ang 2-story concrete nga balay ni Bonifacio ang usa sa 40 ka mga edipisyo ang apektado. Apan isugod sila nga pahakan ang atubangang bahin sa ilang edipisyo alang sa kayuhan sa kinabagan. Pag tukod mo ni, may permit mami. So doon na mo permit, but Oh. sa inyo titled lot ni inyo ha? Doon ako tulo taas ko ano ko. Okay, pero sa man kaning area nga giguba karon. Okay ra ka nga ipaguba nimo, ikaw ay voluntaryo nag. Dili, ingon lang ako, pagkabadak ang kasada, ko, pwede man ko ninyo, pero ibalik sa huli pa sa diferensya. Gipasabot ni Konsehal Jerry Guardo nga gibase ang road recovery program sa syudad human masuta ang orihinal nga sukod dinhi subay sa mapa nga gihuptan karon sa kagamhanan. Tinguhan ini nga mapalapdan ang kalsada og makapatuman og drainage project aron sa masulbad ang problema sa baha. Ang problema manggod kay karon modern bus na, modern jeepney. So dagko na kayo di na makasugat, so delikado kayo dunay maglakaw dapli sa dalan, delikado og ma-side sweep ba. So mo na nga high risk gud kayo ang mga pedestrians, mga tao maglakaw. Dugang kadalanan ang girakdang hawanan sa Dakbayan gikan sa nakababag nga may struktura nini. Giklaro sa konsehal nga ang mga luna diin nahimutang ang kalsada iya sa gobyerno og panahon na nga bawion kini aron mapahimuslan sa kadaghanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.